Kuha. Waday mingwit ta sadta sa nangutanak kung sa gigamit na to nga pangkuan sa camera dire. Kakuha na. Mapay pag intro na to kakuha na. Sabi, champion si Bonbon bay. Buros mo ya Bon ba? Bon. Laka. Buros na siguro ba de? Let's go. Uy. Kuha no. Nga. Kuhang kuan. Yan o. Ikaw. Taiwan. Nan. Sempat na tamin. Kasyong ka. Kulbaan pa ko sa imo gina. Karon. Nganong di na mo kakuha tilapia bay? Sakam. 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 Taiwan Japon. Happy ka daot ni kuha ni. Sige. Amin ang grabe kita po. Grabe ka persado nga Taiwan eh. Sige. Two cats. Ako ng pait-pait. La. Sulod. La. Nagdagandagan pa. Sudan. Busog ang iring nga. Bukog pang iring. Bukog pang iring nga. Nakuha naging bangos guys. Ito nyo. Yay, sulod paldi. Lagurot-lagurot dia pa na ya. Uyo. Bantay. Uyo. Gatok. Mangiring. Una na gra. Sakpa na. Sus. Dako petan. Dako tamban. Paitan dagko kayo. Puta ya. Ano ko kaya ano eh. Kuas paitan eh. Yung grabe dako. Dako kay tuklo nga ate ka. Dako ituklo. Petan. Meron nga ba? Sudan niya pala. Aray ko. Wa na. Puro na paitan ang kuha. Unlimited ang kuha ang Bonbon bay. Paitan lang. Puno ginang balde ron. Unlimited. Isa ka balding paitan kuha mo na Bon ba? Paitan mo tawa. Fish on. Oy, bangos. Kuha na kapit pa ito eh. Dagko ko ay gagmay kay Bonbon. Ano? Sudan. Lami ra ba ni kilawon bay? Ulo ko. Tadi Bon ko. Ulo ko. Nice. Di daw. Lolo. Uy. Lahi naging color. Uy, lahi daw. Lahi daw. Lahi naging color bay. Tingala ko nga. Ate. Unhan pa ka ba? Tunan mo tingala ko na. Sabi. Paitan gapon bay. Sabi na yung mga Bon. Di man paitan. Agoy, may Ulok man. sungayan man ay mo doy. May sungay man eh. Oo. May sungay ko tanyo bay. Yog. Oh. Oh. Ihati. Sulod sa bangag. Balik. Sa likod. Adlaw pait-pait ron. Nadala. Laka. Nahan si Goyd Goyod. Kakyot sa puyo. Sabay sa pa.
Green cell. Kuha na po. Ku. Ewan. Kisi-kisi eh. Grabe nga pagkadugo eh. Hulog na. Kadugo eh. Kadugo. Mula ko niya ba? Persado kayang ko no? Taiwan sa sapa ba? Kadugo eh. Kuha. Ang balde dyan. Lagi kita ndog ko doon. Dyan, balde. Sa. Mabalik sa pa. Naara tong mga kuha. Kuha sila pin eh. Walang sila pen. Wala. Tapos loob. Pasulod. Ito. Wow. Ano yung karikod ah. Guys. Itong kuha mga badi. Nan. Klase lang. Ano. Tiking. Ito tiking ya bun. Nan. Bye-bye na. Sulbad na. Busog ng iring. Ang iring. Ang kapoy. Goodbye.